2 Samuel 9. Miingon si David, may nahibilin pa bang anak ni Saul aron pakitaan ko siya kaluoy tungod kang Jonathan? May usa ka sulugoon sa banay ni Saul nga ginganlag Ziba. Ipatawag siya ni David o giingnan, ikaw ba si Ziba? Mitubag siya, oo, kamahalan. Miingon ang hari, wala na ba'y gayoy laing nahibilin sa banay ni Saul aron ipakita ko kaniya ang kaluoy sa Dios? Mitubag si Ziba, aduna pa'y usa ka anak ni Jonathan, usa siya kabakol. Miingon ang hari, hain man siya? Mitubag si Ziba, anaa siya sa balay ni Makir nga anak ni Amiel didto sa Lodibar. Gipakuha siya ni Hari David. Miadto si Mephiboset kang David o miyukbo. Miingon si David, Mephiboset, mitubag siya, ania ang imong sulugoon. Miingon si David kaniya, ayaw kahadlok kay kaluy-an ko ikaw tungod sa imong amahan nga si Jonathan. Iuli ko kanimo ang tanang yuta ni Saul nga imong apuhan, ug anhi ka na magkananan uban kanako. Ug mipakita siyag pagtahod ug miingon, kinsa ba kining imong sulugon nga imong kaluy-an, nga sama man lang ako sa patayng iro? Unya gitawag sa hari si Ziba o giingnan, ang tanan nga iya ni Saul o sa iyang banay, gihatag ko sa anak sa imong agalon. O mag-umaka o ang imong mga anak o ang imong mga sulugoon alang kaniya. O dad-a kaniya ang abot aron makakaon ang anak sa imong agalon. Apan si Mephiboset ari magkananan uban kanako. Si Ziba may 15 ka anak nga lalaki o 20 ka sulugoon. Unya si Ziba mingon sa hari, buhaton ko ang tanan nga gisugo kanako sa akong agalon nga hari. Busa si Mephiboset nagkananan uban sa hari sama sa usa ka anak sa hari. May anak nga lalaki si Mephiboset nga ginganlag Mika. Ug ang tanan nga nagpuyo sa balay ni Ziba nahimong mga sulugoon ni Mephiboset. Busa, mipuyo si Mephiboset sa Jerusalem ug kanunay siyang uban sa hari inig pangaon. Pilay ang duha niya katiil.